sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ini nga akong kaagi. Tawagalan ko sa pangan nga Janisa. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysayan ang kaagi palihog pagtugtog sa uluhan. Sometimes love just ain't enough. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Janessa. I really like you. Philip, May chance pa ko? Janessa? ang tinuod, nakagusto sa panimo, dugay ra. Kan mo? Kita na? Oh, Yes! Nadugay man lagi kag uli. ko ante. Te, ngano ka? Okay ra ka? Dahil dyan, Nisa, mura kita na lagi doon yung mahibili ni Puhon sa bahay. Ha? Ngano man, te? Magbuwag na sila sa mama o papa. Si mama na nilain. Huwag si papa sad. Unsa? Ang butog na unsa ni atong pamilya, uy. Sa una, malipayon man unta kayo ta. Ate, Pero kung pasaktan kita nila, day, isaad na to sa atong kaugalingon nga maningkamot tag-ato. Kung muhatag silang suporta na to, mas maayo. Pero kung dili ta mamugos. Kaya naman tingali na itong mabuhi nga wa sila ba? Kayahon na to. ate. Mo ba? Unya, ay kag na nga kamuranduhan ni ate ni mo inig Pasko. Ano na ba Pasko? Ambot lang. Wa pa ko mahibaw. Pwede na mo sama, kung okay rin mo. Sigurado ka, Philip? Uy, ano kundi. Welcome ka anytime sama. Sige, akong ingnan si ate. Day, dili ko pretty. Ha? Nga naman, te. Ato sa ko mag-celebrate sa bahay sa akong uyab. Ay, mao ba, te? Ikaw, unsa man? Mauban ka na ako? Ay, dili lang, te, uy. Ato lang ko silang Philip. Ma, uyab na ko si Janessa. Oh, hi, Janessa. Ay, sakto giday ang akong anak. Gwapa gitinuod ka. Thank you, tita. I've heard nga kamo na lang duha sa imong ate sa inyo. I'm sorry that you have to go through that. Pero ayaw ka bala ka, ha? Dini sa amo. Welcome ka ayo ka dinhi. Thank you, tita. Babe, thank you, ha. Para saan sa man? Nga pinagakay ko nimo. Og bisan ka sa wa inyo gipa-feel na ako si mong pamilya nga lahi ko para ninyo. Siyempre, babe. O kinilay man eh. Mahal kita ka. Mahal sad kayo, tika, babe.
Day, murag mag-live-in na ba sa akong uyab? Unsa ti? Unyay mong pag-eskwela? Dili na ko mo eskwela, day, uy. Nang-apply naman kong trabaho. Og maayo gani kinadawat na ko. Ti, Ikaw lang gid akong gikabalakan, day. ay kabalakan ako ti. Naaman si Philip. Dili ko ni pasagdan. Maayo hinoon. Pero magkinaon sa gani. Tawag ba giday na ako, ha? Ote. Aray lang kapuyo sa amo. Ha? Delikado kung ikaw rang usa dito sa inyo. Wa may problema sa mama pod kung ani ka din yung puyo sa amo. Mayo din kay safe ka. Philip. Babe, daganang tao diha sa gawas good. Nag-unsa din na sila. Aw, ay nakahibo nga na, babe. Yung anak yun na din sa amo basta ating eleksyon. Anhig na sila din yung magtapok-tapok. Mao ba? Kaysa di mo dagan. Nalimot ka nga, dagag connection ng akong mama nga sa mga politicians. Babe, to ba? Di ba musaya mo ka? Oh, nga naman. Ingon dito sa mama. Basta pwede kang kwaon nga dancer before magsugod ang pulong-pulong ba? Para paingganyo sa mga tao ba? Ha? Go na, babe. Ako ra mag-TF. Philip. I really like you. Maayo kay kang musayaw ganina. Salamat, sir. Unsay pangan? Janisa, sir. Oh, nice name, nice. Sige, sir, ha. Aris ako. Good luck po sa election day. Sabta lang. Ingon na adto dito siya. Kusog nga makik-socialize. Sige, tita. Janisa, andama imong kaugalingon, ha? Kay murag daghan na nakauyon nimo nga mga running politicians da. Maayo kuno kayo kang moengganyo og tao. There's a possibility nga ikaw na gyud ang permanent dancer kada naay pulong-pulong. Sige, tita. Unsay di nakakomportable. Babe, usahay manggod kong makigatubang ko sa mga running politicians. Dili ko komportable. Ilabi na mga lalaki. Babe, normal na para nila. Normal para nila. Pero para nako, dili. Touchy kay sila nako. Unya, ilagtanan awan, dili na ako masabtan. Ay, una-una na nimo kay first time pamagod nimo nga makig-atubang gid nila. Siyempre, they are nice to everyone, especially kay they are running for a certain position. Babe, imagine na lang. Gateway na natong duha to make things easier for us. Di ba ningon mo ka? Huwag ka take og exam last day kay nakati mo scholarship. Nag-astorya min ni mama o ingon siya. Pwede na daw. Unsay pwede na. Makatake na ka. Yang gigamit ang iyang connection para makatake kasi mong exam. Unsa? Mong ayaw na ka-problema, okay? See? Everything is easy kung daghan kay connections. Philip. Janisa, one of the running politicians can mag-celebrate sa iyong birthday. And everyone will be there. And they also want you to be there. Tita, dili na ba? No, you should be there. Basin one of them will offer you a full scholarship. Anogon sa, di ba? Tinuod, tita? Of course. Basta maluoy gani na sila. Mo-offer gina sila ingon ana. Sige, tita.
Pag-ilis, ayaw ko na may suluba. Ha? Magigatuba ang mga politicians. Wa pa na ilabot sa ubang mga invited nga elites din sa ato. Meaning, mga dagkong tao. Grabe power connections. You have to look presentable. Di ba nakay-dress? Oo. Pwes, ilisa lang yung magsinina. See? Ang mga tao nga ni adini karon pulos mga elegante. The way mga storya. The way they present themselves. And lucky kita kay naapil dani nga event. Babe, feel free to tour yourself here, ha? Ako sa ato na akong amigo kay gikamay ko, okay? Sige. Nilimit ko komportable niya akong gisulong po eh. Kita kayo kung dukanon niya. Fitting pagit kayo ang dress nga akong gisulob. Wapagit ko'y kailan din eh. Mangita kong spot din nga. White tao be. Ay, ato lang ko sa'yo. Murag, naaramay kasanbayan di ay dito. Ay, salamat. Mayo kani kay naiswing din sa layo. Sakit ka akong tira ng heels, boy. Ayo kay nasuroy ka, nakaanhi ka. Sir, ikaw man di ay. You look so stunning tonight. Thank you, sir. Oh, di mo niya. Unsa man ni? Kwarta? Yes. 10,000 para nimo. Sir, nganong kitagaan mo ko ni mo, ani? You deserve it. Wapa ka. O punan pagyunan ako kung musaad ka nako every time nga makinahanglan ko nimo. Dapat naa ka. Sir, Magkasaad ba ka? sir, ayaw lang ko gikapa. Nakita na ko imong asawa ganina dito. O posible nga, gipangita na kaniya karon. No. Don't worry. Di may baw ang akong asawa nini. Oh, pagkahamis ko nimo. Bisan unsa pa ka akong tao, wa ko mahadlok nimo. Lam niya ning imong kwarta, wa ko mahangol ana. Lagod ka si mama sa imong gibuhat. Ano na nagpa mo ka? Pinagin mo yung inyong concern? Wala mo'y concern kung giunsa ako niya kung ano nasagpaan ako siya? Babe, kinahanglan naman nimong musabay na nila. So negros na mismo si mong baba, nga kahibaw ka ning tanan. Og bawo nang imo ko ipasulo ba tong ingon ator, ibaligya ko nimong si mong mama ng mga lalaking politiko nga dili makontento sila asawa? Ano ba, Philip, ha? Pila mo gid inyo makuha ang komisyon sa pagbaligya nako, ha? Di ba yung unaan nga klase, oy? Oh, really? Sa may tawag ninyo? Especially nimo. So kada nga nagkauyab ta hangtod karon, wa gyapon ki trabaho. Pirmi na ka magsalig sa hatag si mong mama nimo. Teresa, Abi na kong tarong mo. Dili man di ay. Magbuhag ta. Tungod kay bisan ka sa awa ko mangandoy nga maparte og pamilya nga ang source sa pagpakabuhi gikan sa hugaw nga pamaagi. Og ikaw? Wa ko makinahanan og lalaki nga sama nimo nga way laing gibuhat kung dili magsige ragsalig sa imong mama. Dili ko mabuhi nimo, Philip. Wa ko'y future nimo. I don't wanna lose, and I don't wanna hate you. I don't wanna take you. So kada tong hitabo, nikalit ko og kahanaw for 2 weeks. Nibakasyon ko sa bahay sa akong kaila. Nga wa gyud ako gi-on akong cellphone para lang ma-recharge ko og ma-restart na ako ang akong huna-huna gikan sa mga panghitabo. Mahal ako si Philip, pero dili lang gyud ako ma-imagine akong life nga mo end up niya. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN.
Mao kit mga higalan kaagi ni Janessa nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga regalahan, sometimes love just ain't enough. Ang mong kaagi gibahatan na do sa radyo ni Jelly Haka o gubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusta mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Janjan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Never Surrender. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kanigo sa kalalaki nga taga Santo Tomas, Davao del Norte. Ang atong magtatampo, nagdasangan nga Janjan. I love you, An. Janjan. Muna tinuod, An. Lafty ka. May chance ba kunin mo? Lisura sa banang sugton ti kaoy niya. Wa pa ta makita sa personal. Kiram na good. Nindo tinuon nga, imo kong sugton din sa self. Aron, inikita na to. Uyab na ta. Janjan. Anya, unsa man? Uyab na ta. Sige na lang, uy. Sure ba? Imo na kong isagot? O, lagi. Oyab na ta. Salamat yan. Nga, imo na kong gisugot. Salamat kayo. Kinsa tong imong gikasulti sa cellphone, Janjan nga malipayon man kaayo ka? Si An ma. Kinsa man ang an-an? Ako uyab ba? Uy, nakauyab na di ay ka. Ay may lain pa. Kining anak ni mo ay may uyab na kuno siya. Oh, may uyab na ka daw. Opa? Oh, may noon. May uyab na ka. Pagbinyo na yun, no? Ha? Aron, makakita na ko sa kong apo sa di pa ko mamatay. Pa? Kamustaan? Okay na. Di ka busy? Dili man. Ngayon man ka. Magkita ta be? Sige na, magkita ta. Kaya gusto lang kong makakita ni mas personal. Sige. Asa man ta magkita? Ikaw ni, An? Ako in town ni. Nga naman, bati ko? Ha? Di uy. Kagwapo ni mo. Di na lagi, gwapa ka. Di na ko makatuo ba nga magkauyag bug sama ni mo kagwapa. Mga usat na. Pagkahuman, manurwi ta. Jan, anong nanood man tayo ng kwarto? Anin ako mamatod ikon. Tinuod ka bang naikog man ako, An? Jan. Jan, dili pa ko andam. Eka, lukod. Di ka na ko pasagdan ko. Sa may tapo ni mo. Basta, Ako lagi. Eka, wala ka. ha? Magminyo ta?
An, magminyo na ta. Kay gusto na sa kong makakita sa mong anak. Unya, makabuhi ka kanako. Mabuhi na lagi ta. May trabaho ba ko sa kasagingan. May tinigom naman siya ko para igastos sa tong kasal. Oh, ikaw, good. Sige, magminyo ta. Sa katapusan, asawa tanagid ka. Uy, hinahinaya ka ako. Hindi madagin na hinay kay gusto na kong makakita sa kong anak. Ay, pugya ka na ning trabaho sa kasagingan eh. Pero, kinahanglan ko mo agwanta kay minyo lang ko. Dong, maayo kini anak ka. Nako ibalitaan nimo. Oh, unsa man na day? Mabdus ko. Ha? Ay, lagi dong. Kung mauna, mahimo na di kong tatay eh. Pon. Dong, Oh, day, inom ka. sakit man akong tiyan, uy. Ha? Kasi mga anak na ka, day. Kay, karon mo kang si Manaha nga ang ipaabot ni mo mga anak, di ba? Oo, Dong. Tanan na. Ako lang kang dadlo sa ospital, day. Anong tapok mo yung mga kauban? Bay! Saan na kita bukan ninyo? May kaya ka ba dyan? Oh, Wala, naktak kong tao rito sa buwan oy. Kung apil ka sa nataktak dyan. sa? Anya, unsaon man na to ini, Dong? Ngawa naman kitrabaho. Nag-eskwela na ba ni mga bata? Sige lang, day. Mangita lang ko pagi nga mabuhi ka punta. Mula ko sa kuday, ha? Asa man ka? Makikita ko ni Uncle Dandy. Patabang ko niya nga makasuot sa gitrabahoan. Oh. Timing kayo nga pagkarian mo kay nangitag tao nga kung gitrabahuan. Ha? Tinuod, Col? O lagi. Andamay mo mga papilis kay iko yung tikas Davao. Salamat itawag kay nakasuot yung kong trabaho. Mabuhi rin na ako ng akong pamilya. Unya, kumusta naman ang imong trabaho din dyan? Okay ra, Col. Kaya raman. Amay noon. Salamat dahil sa pagtabag ni mo na ako, Col, ha? Kung wala pa ka, ngapas mo tayo nga lang akong pamilya ron. Ay na nagunaw na ay. Ang importante nga magbinutan ka din O, Col. Ano ipatapok mo kami sa mong labaw? Paminaw ka mong tanan. Minaway. Tungod ni COVID-19 nga ni Hulga sa atong nasod. Subo na akong ipahibaw ninyo nga temporaryong i-close nato ang atong kompanya. Oh, Magpahibaw ra ko ninyo kung kano sa atang mag-open pagbalik.
Pero dili ko sure kung makabalik ba mong tanan. Ginoo ko. Wa na sa ko'y trabaho. Unsaon na natuin itong ngawa naman sige trabaho. Ay, kabala ka day. Di pala kita mamatay. Mangita tag pagi nga mabuhi ta. Pero sabay itong buhaton initong. Magluto-luto ang dag sudan day. Unya, atong puston ug atong ibaligya. Sige dong. Salamat in taon kay sa pila ka buwan nga namaligya tag sudan. Naluwas ra gyud taon ta. Mao gyud dong. Wa kita pasagdis Ginoo. Mao gyud day. Pagdaan. Uy, Yan. si Uncle Dan di man ron. Kol, Pangandam. ha? Nga naman Kol. Gitawagan ko sa manager sa tong gitrabahoan. Mahimo na tang magkabalik sa tong trabaho. Oh. Mao ba Kol? Diyos ko, salamat in taon nga wa ko ni mo pasagdi. Salamat kayo, Diyos ko. Dako kayo nga kung kalipay nga ni Bal pag-upin nga mong gitrabahoan. O usa ko sa nakabalik. Sa mga naminaw karon og kung sa man ang mga pagsuway nga moabot sa atong kinabuhi, di lang kita mo surrender. Kay maluoy ra gihapon nato ang Ginoo. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita may higalang kini Janjan nga taga Santo Tomas, Davao del Norte. Uban sa awit nga ngayo. Awit nga nagalahan, Never Surrender. Ang mga kaagi gibahatan nito sa radyo ni Ricky Persuelo daring ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayo, daghang salamat sa inyong pagpanin. Paayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Vina. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. I love you. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Vena. Asa naman ka si Mark? Kulbaan man ko eh. First time ni nga, magkita mi kay LDR man mi. Unya, pero may mga video call kay naman siya sa Dubai. Pero karon nga niya na siya din sa Pinas. O magkita na yun merong adlaw. Gikulbaan ko. Vina, Mark? ikaw gilagi. Bisag nagtalikod ka pero klaro kayong ikaw. Finally, mahikap na gid ikaw
Okay na. Ang akong pasalubong. Halakan. Sorry ha. Nahurot na lagi. Kung saan nga nahibaw na ka. Daghang kayong tao sa amo nga napagay ko yung mga anak. Okay rahan, uy. Nakasabot ko. Sorry, Kidan. Noon sa ni siya, uy, okay na lagi. So, asa man taron? Masa kay mayo kung mutsikin tagotel. Ha? Sige na, para mas makaspend pataog oras na tunduha ba? Mark, Han. Sorry, dili ko pwede ron. Nako importanteng buhaton, good. Mau ba? Oh, Han. Sorry, ha. Sunod na lang. Mangita na sa tagkakanaan din, aron maka-dinner na ta. Nganong wa man ka mosugot? Basin niya, pang one night stand ra ko niya. Mao sa gyud nay, dili na ko masabtan nimo. Sa kadagag pwede nimong patulan no, ana gyud kas tawo nga minyo. Day, buwag na sila. Oo, nasa ni mga anak, pero nagbuwag sila sa maayong kapuputon. O sa pasad, na naman sila inyang asawa. Pero kay lisod man ka ng butanga. Na-anticipate naman ka nimo tanang posibleng mahitabo. Siyempre, day, uy. Ako nagipangandaman nga kining amo relasyon karon. Dili gini siya sa yon. Og nahibaw ko, nga daghan pa mig pagsuway nga maagian. Well, good luck nimo anak friend. Unsa? Mularga na kagbalik? Dali akot. Nahibaw bitaw ka nga usara ka buwan ng akong bakasyon din sa Pinas. Onya, kanasama ka mular ka? Ugma na dayon. Ha? Onya, wala kami nga niya, nga na siya. Gimingaw, pero dili kaayo. Dili pa masad kayo ko emotionally attached sa niya, good. O, hinuon. Onya, unsa man? Magpaabot sa kadiglang tuig? Hanak, good. Laing duha ka tuig ni sad kay tagduha ka tuig man iyang kontrata. Okay ra na, uy. Dali naman sa nandagan sa panahon. Maong cute. Ana, I miss you. I miss you too. Finally, after 2 years, nauli na sad ka. Ug na ko'y good news nimo. Unsa man? Anhin ako for good. Di na ko mulargag balik. Tinuod? Ovi na. Kung mao, dili na ta malayo sa usag-usa? Ovi na. Ha? Mag-ipon na ta? Ovi na. Ug kung okay ra nimo, ani di po na to ang mga anak nako. Unsa? Okay ra nimo? Sige, way problema. Salamatan. Diretso na ko sa kong kwarto pa. Oh, di na ka manihapon? Dili ra pa. Busog pa man ko. Oh, ikaw, si G. Basta usag ko. Diretso ako sa kong kwarto. Oh, Sige lang. Pasagdi lang sa sala. Kasabot ra kong anong ingon anak sila. pasensya na kayo ha, Vina. Sorry yung kayo. Anway kaso. Taas masagog pasensya. Swerte yung kayo ko nimo. Mahalang giti ka. Maong kaya na ko ang tuson tanan para nimo. Vina. Nagluto kog mga paborito sa bata. Tawagan na sila. Oh, sige, malipay gito sila.
Ako sila pagkanahugon. Kumusta, Marie? CJ, lamian mo sa akong loto? Lami pagkaluto. How about you, CJ? Nakagusto ka? Naminasad. Maayo hinuon nga nakagusto mo. Kung maon na ang lamian din mo sa akong loto, di mas maayo. Mas magadahan ako muluto para ninyo kada adlaw. Nalipay ko nga, murag okay ang buot sa mga anak nako. Daan pa ko. Need lang gid sila og more time para lang muhumok ilang pagbati nako. Nalipay sa kiko para ninyo, Han. Wa pag ka mo mabdos, Vina. Wa pa gid, Mark. Negative man. Patsikap ka ta. Huh? I'm sorry. Pero dili ka makakonceive og baby, Mrs. Oon sa dok? Dili ko makahatag di mo ka anak. Ayaw paghilak. Okay raman ako, good. Namasagot mga anak. Pero imo sila mga anak. Dili sila ako. Vina, please. Ayaw na yung stress ang imong kaugalingon, anak. Sige na, mamawaliw na ta. Ipagawas ang akong mga anak! Mark, Han, kinsa ron? Ipagawas ang akong mga anak! Akong asawahan. Pa, dili mo kuyog ni mama pa. Ani lang mininyo ni Tita Vina, please. Kasi pangir ako din eh. Di ko mo ba niya? Ipagawas sila kung dili mo gusto magpadayon itong kiskadalonin eh. Han, Ipagawas ang akong mga anak! asawahan na ko siya. Muuban ko nimo. Wa kay katungod nga ipalayo ako mga anak nako. Wa na ko sila ipalayo ni mo. Kabubuton nila nga di mo ba ni mo? Giunsa ninyo pag-brainwash ang ako mga anak, ha? Ikaw, labi na ka! Bisan kanus awa ko gisulti sa imong mga anak nga makadaot nimo. Og dili ko na batasan. Sige, kung magmagahigid mo, ipaagi tali sa legal nga proseso. Mark. Marie, CJ, mahimo bang masayod ganong dili mo gusto mo uban ni mama ninyo? Dili ko ganahan, tita. Kay sukad lang nga nagpuwag sila ni Papa. Unya na amin niya. Iya raman ming pasagdan. Sahay ka ni, dili may makakaon. Kitugay kayo siyang muuli. Lahi ra nimo. Dinhi, inatiman kaayo minimo. Para kanig ikaw may tinuod na mong mama. Marie, Pinanang gisulti ni Marie, tita. Mong ano lang mininyo ni Papa. Lamig yatag niya, please. Mga anak, ay magkabala ka. Buhaton ako ang tanan nga anira mo na mo. imposible man tuod nga makasalming duha ni Mark tungod kay kasado man siya sa iyang unang asawa. Pero dako kayo akong kalipay. Tungod kay niya nako na feel ang pamilya nga akong pangandoy, kauban ng iyang mga anak. Og nalipay sad ko nga bisan og dili ko ka anak, pero naa ang mga anak ni Mark nga mo'y nagpa-feel nako sa tanang emotions sa usa ka inahan. Dinhin na lang kutob, daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Vina nga taga Cebu City. Uban sa awit nga gipangayo, awit nga regalohan, I love you.
Ang mga kaagi kibatan nito sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglipot sa kaabi. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Las Mania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpangina. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking ti paminawan, nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jason. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay nining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Mahal pa rin kita. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Aga tumatatampo nagdasangan nga Jason. I love you, Vanessa. I love you agad-agad. Unsa man di eh. Nga mao man ginay akong gibati nimo. Sus, parihara mong dialog mong tanang mga lalaki, uy. Pero dili mi pareha og binuhatan. Oh, Lahi ko, Vanessa. Kung ma-in love ko, ihatag na ko ang tanan. Jason, Please, sugtan ako. sige, good. Sige, good. Nisugot na ka? Uyab na ta? Ay, ganahan ka bawion ako? Ayaw. Yes! Oh, Uy, Paskang surtihan niya ni mo, bay. ako mo'y swerte niya, bay. Day, siya may swerte. Kinabaho ko og unsa ka katarong. Og unsa ka kamartir sa gugma. Hanggaw. babe, na ako'y problema. Unsa man na, babe? Dili na ako makapadayon ng eskwela. Ha? Nga naman. Mupauli namang good din ni for good ang akong iyaan nga naas gawas. Maubi ito nagpa-eskwela na ko. Mo ba? So, wa ko'y choice. Mundang na lang ko. Minarbaho na lang ko. Ayaw, babe. Ha? Nagtrabaho man ko. Ako yung may paskwela mo. Sure ka? Nagsuporta pa ba kasi mo mga ginikanan? Kaya na. Tabangan ta ka. Maungay ka bala ka, okay? Salamat, babe. Jason, di patawag ka ni ma'am sa office. Urgent ko nung. Ha? Uy, ganun ka? Jason, nagkinahanglan tawag representative dito sa tong office sa Manila. Oo niya, ma'am. Since ikaw man maoy maayo aning trabaho gusto na mo nga ikaw mo ipada dito. Oh, pila man ka adlaw, ma'am? 9 months. 9 months? Yes. O kung mahuman na nimo, pag-expect og promotion inigbalik nimo dinhi. Oh, O gimong sweldo dito kay mas dako. Unsa man? Okay ka? oh sige. Okay ra ko na, ma'am. Ako dili ko okay, ana. Oh, babe. Babe, biyaan ko nimo, ha? Babe, di mo ko mubiya. Malayo ra kong siyam kabuan. Siyam ra na kabuan, babe. Ug dako kay na og tabang sa kong income. Kung ang income imong gihuna-huna, mundang na lang ko eskwela para dili na kamular ka. Babe, sabta ko. Kung man ani, ma-promote ko. Para ni na to, okay? Pero, Kung sa lagi hangyo na ko nimo. Please, sabta ko.
Tapos Vanessa, larga ka niya. Pasabot lang ako mayo. Pasabot lang ako mayo. Trabaho man lang akong gyan eh. Mo ba? Sige bay. Good luck din sa Manila. Salamat, bay. Everyone, let's welcome Jason from Cebu. Thank you, everyone. And meron tayong konting salo-salo mamaya. Hey, numalay! Hi, Jason. Welcome. Salamat. Ba't di ka kumanta? Hindi ako marunong eh. Ako? Marunong ako. Talaga? Sige, kumanta ka. Pero, ibang microphone yung hinahawakan ko. Oh. Excuse me ha. Punta lang ako ng CR. Layla, ano ba itong ginagawa mo? I like you, Jason. Layla, may girlfriend ako sa Cebu. At mahal na mahal ko siya. Kaya please, tumigil ka na. Jason! Wa ka magbinuang diha? Wagin, babe. Kami naman ganing ibalik na sa Cebu. Hapit ako mag-graduate, babe. For sure, wa gid ka anak diri. Antos lang ko na taron, babe ha. Sige lang. Kung mauli na ko, ano niya ang tanan akong oras nimo. Congrats, babe. Nadawat nimo ang akong gift para nimo. Yes, babe. Salamat kayo sa new phone, babe, ha? Og ingon si mama nimo nga giandaman ko nimo apartment. Thank you gid kaayo, babe. By the way, mula ka ko, ha? Nagsabot bisa akong friends good nga mag-bar me after sa graduation. Oh, mau ba? Sige, amping, babe. Thank you. Naay mga tag photos si Vanessa. Silang party after graduation. Oh, kinsa man yung lalaki nga nag-agbay niya. Oh, ano sila man mo'y pilming nagatubang o nagtupad? Classmate ra na ako, uy. Anong masuko man ka nga nangutana raman ko? Nangutana ka kay gihatagan man gud ibog Malaysia. Ano yung pagtuon nimo? Nagbinuang ko din eh. Ikaw rin may nagsulti, ana. Masige ka man nagbinuang diha. Og imong itrapo na ko ang imong binuhatan. Babe, basig asa ni padung ha? Di lang na to ilalisan. Aw lagi. Pagtarong diha ha. Kay dili na bagyo ko magdaduhag pakigbuwag nimo kung ibawan ako nagbinuang ka. Vanessa? Jason, Yes, sir. may good news ako sa iyo. Ano po yun? Pang-anim na buwan mo ngayon dito. And, pwede ka nang umuwi sa Cebu. Hindi po ba 9 months ako dito? Okay na kami dito. You've done a great job. Thank you, sir. Di ko magsaban ni Vanessa. Ngumuli na ko. Gusto na ko siyang i-surprise. Mudritso ko siyang apartment na nagulin ako. Jason? Surprise? Nga nang niamang ka? Sa'yo nga na humalang akong trabaho dito. Ayos kayo mong apartment. May pagkapili ni Mama. Jason, Babe, na naman ka. undangon na ni nato. Unsa? Babe, ngano, unsay problema? Nakasa ko nimo. Unsa? Babe, nahibaw ko nga wa na nimo tuyo akong unsa man ha. Ay kabala ka, andam ti ka pasiluon.
Bisag mabdos ko. Kuan. Oo, sige, bahala na. Basta kay mahal ta ka. Mao nga andam ko mo sakripisyo. Pero dili na ti kamahal, Jason. Oh, Dili na ti kamahal. Maong palihog lang. Buhiin ako. Vanessa. Ako ang klase sa tao nga andam nga mopasaylo ug mosabot basta mahal nako. Pero unsa pa may mahimo nako kung dili nako mahal ni Vanessa? Wa na. Maong limbuhi nilang ko. Pero ang kuno nako nga bisag human siyang gibuhat. Di patigbabaw paghihapon ng akong gugma niya. Dinhi ko kutom ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, Arimen. Mo kita mga higalang kaagi ni Jason ng taga Cebu City uban sa awit ngayon kay pangayo awit nga nagalahan mahal pa rin kita. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang yun ining tuluminon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanig. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Ako si Wilbert. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pare, mahal mo raw ako. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa saya kaagi karon? Mukining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang tumatatampo nagdasingan nga Wilbert. Kani, ha? Tanaw ni mo. Angayan ko, ani? Bati mo na eh. Nganong puro man bati para ni mo, uy. Kay bati ka ba daw? Tay ba, para asam din ang imong gipangandaman. Anong murag? Magpagwapa man gyud ka? Gisat ko og blind date sa ko, amiga. Unya, Gusto ko nga gwapa ko. sus. Sagun sa isuloob ni mo, ngayon mga hud. Ingon ka, wakoy angay. Uy, klaro ni mo, eh. Hoy, asa ka, oy? Kaila? Diin ka man gikan na. Dito mi ni Kaila small ma. Nagpauban man siya kung ako god. Ngitag sa nina. Unya, usugot lang kag ingon na. Ha? Nak, nahibaw ko nga nakagusto ka ni Kayla. Ay, ganong dili naman lang ka maguyab niya. Dili lang ko ma. Mas pilion ako nga magpabilin ang among friendship. Di ko gusto nga mawa siya ako. Wilbert. Oh. Bainso, Bay, nabi good news. usam na. Ba,
Pinas for good. O ba? Mayo inon bay. Sugatag sa airport ha. Kadusam ka muli. Karong Domingo ko mo mabot ya. Ano, Miss Kyle? Nga, nagsige magsulob og shades dinisod sa office. Padahong siya dari sa kong table. Palihog ko og double check ani, Wilbert. Uy, ano mo ka? Ha? Yung shades mo ka? Wa lang. Ngano di ay? Kag-amautan na ang shades dinisod. O sige. Akong tangtangon ha. Oh. Happy? Ang hubog mo kinimong mata. Chika to later inig out na to. Unsa? Gibiyaan kasi mong ka-blind date kay wa siya magkauyon mo. O lagi. Kay tambok ko no ko. Yung patambugod. Sabi ra. Na-offend kid bitaw ko. Sus, nagtuo niya eh. Hastong tawhan na. Wilbert. Gusto kong mulaag ugma. Domingo man, wa man tay duty. Pwede ko banan ko nimo? Kuan, hala. Maabot ra ba akong amigo ugma? O magpasugat siya na ako sa airport? Mao ba? Pero kuan, pwede tang magkuyog. Aron, makaila sa kaniya ba? O manglaag tayo ni Guman. Sige ba? Bye, si Kayla. Kayla, si Enzo, akong best friend. Hi. Huwag ka magsulti ba, Wilbert? Nga, nari kay gwapa ka ayong umiga. Sus, kusog kay kamuulog-ulog po. O saman, di ba ta mga to? Or napakay planong musakay og balik sa eroplano, bay? Tara. Sa Miss Kayla? Milagro kayong wa mo chat. Magsige mo siya pauban. Labi na kung wa mi duty. Pero karon wa. Ako tawagan be. Sorry, nabisi ko, Wilbert. Busy? Sa unsa man? Bay, ay samok na ba? Ibigit sabi. Hoy! Kan seryoso ba di mong naong diha? Sa may tuyo mo. Wow! Strikto hagod ni mo, good. Pero nahibaw ko nga malipay ka ani ako isulti ni mo. Kami na ni Enzo? Hello? Nakadungog ka? Wa ka malipay? Lipay man. Congrats. Maona. Ma, Kaya na naman bitaw ka, gisultihi lagi si Kayla sa imong gibati. Tanawa, ay naunhan na lang hinuon kasi mong amigo. pasagda lang sa dako siya ma, kung asa siya malipay. Kung malipay siya ni Enzo, malipay na si Kuhana. Happy gud kayo ko sa mong relasyon ni Enzo. Grabe gid siya ka-caring na ako ay. Mayo nun. Abi ni mo, ang gipangita nako sa usa ka lalaki, naana niya tanan. Hinoon, butan sa akong amigo. Wa pa ko makadungog na mabay na siya. O kung nagdahon na gali ko diyang kasal, musugot lagi ko dayon. Bay, ato tagklabo niya. Ha? Okay ra din ni Kayla ba nga mag-club ka? Di man natupay bawon. Oh.
Tigadan six, Rolay. Wow! Lahi lagi kayo mga Pinay na. Bay, Oh. migan ako sa Kayla. Saan ning imo? Binuang na din yung imo niya, ha? Sa kapag-o pa na mo na kaila, tanaw mo seryoso ko niya. Hanggaw mo na ka? Ulok magbaga. Kung wa kay gusto niya, wa na lang unta ni mo panguyab eh. Ano choice? Sa may shoes. Siya rin pagi para maduol ko ni mo. Usa? Usa pa ng ibong gipanulti? Ay, ibaw ko nga nakagusto ka niya nga ni Kayla. Kaya magsige ka gisgot sa iyang pangan. Siya may magpuyupirmi. Una, unsa may kalabutan na akong gibati, ha? Nganong kinahanglan pa magkang magbinuang niya? Tayo dyan ka magkasabot. Ikaw mao'y gusto na ko, Wilbert. Unsa? Nabayot na ka, Enzo? Dugay na. Pero mas gipili na ko nga dili mo sulti ni mo tinuod. Kaya di ko gusto nga magbubang ang atong pragabigo. O mawa na lang hinuod ka na ako. Mahal na ka. Enzo, nakasabot ko sa mong gibati. Pero babae ako, Enzo. Amigo ra ta. Libaw ko. Pasalo ako nga mga nagibati ng ko ni mo, Wilbert. Enzo, Pare, mahal mo raw. sa tinuod lang, imbis nga bation kong kalagot, kaluoy ang akong gibati sa akong amigo. Nakasabot ko niya o nahibaw kong unsa kalisod ang iyang gibati ka. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mugad nga higalang kaagi ni Wilbert nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nag-alohan. Pare, mahal mo raw ako. Ang mong kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong laing kaagi sa kanoy nga naglibot sa kaabit. I-address lang ni ining dunumanon handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pagpangita. Na di ko